Diri ko natandog sa giingon sa katawhan ngadto kang Hesus. Unsa mang milagruha ang imong ipakita kanamo aron manuo minimo. Mga igsuon, kadaghanan bitaw nato nagsunod kang Kristo tungod kay naa lang di ay pangayoon. Mga igsuon, atong hinumduman, nahimo tang Kristiyanos dili tungod lang kay mangayo ta, kundili gihagit ta nga mamahimong true follower of Christ. Dili man unta ta dapat mabalaka o mahadlok mamahimong true follower. Tungod kay sa giingon pa ni C.S. Lewis ang gahimo sa Narnia, dara, when we strive to become a true follower of Christ, we begin to see the people around us through the eyes of Christ. Nakoy example ani. April 17, 2013, dili ko kalimot. Duha ka buok batan-on gikan sa Bacolod. Dili sila Katoliko na maligya sila og libro para sa scholarship sa ilang pag-eskwela. Ang miduol nako og gibaligyaan kog libro. Naluoy kay ko nagtan-aw nga gipaningot kay sila gikan sa init ug hapit na maguba ang sapato sa usa. So ako silang gi-welcome nga kinasingkasing, gipalit na ko ang libro ug pagkabalo nila nga ako pare, nalipay kay sila pag-ayo. Kapila ko nila gi-shake hands and before sila milakaw, miduko sila sa ilang ulo og nangayo og blessing. Pag-abot sa kwarto, purti na kong hilak. Tinuod gyud ni mga igsuon. Mawala ang atong mga nagkalahi-lahi nga relihiyon ug tinuhuan.